Police Regional Office 10 mas gipakusgan ang programa alang sa mas episyenteng pagpanerbisyo sa katawhan sa Northern Mindanao. Samtang mas hugot ka seguridad, gipasalig sa kapulisan karong holiday season. Ano ang report? Mas gipahugtan pa karon sa Police Regional Office 10 ang ilang programa aron masiguro ang serbisyong may puso alang sa mas episyenteng pagpanerbisyo sa publiko. Sigon sa Pro-10, nga lauman ang masugot nga seguridad alang sa kaluwasan sa katawhan. Kini mao ang ilang commitment to excellence and efficiency, adherence to PNP policies and programs, respect for human rights, dedication to the rule of law, ug outstanding collaboration and partnership with the community and stakeholders. So this is a complete package no na it will become a guiding principle sa every member of the PNP Pro-10 nga mamahimo sila usa ka maayo nga police officer ilabi na sa paghimo sa ilahang adlaw-adlaw nga trabaho. Samtang padayon sab ang pagpaningkamot karon sa kapulisan sa rehiyon nga mamintinar ang kalinaw ilabi na sa holiday season. Subay sa Ligtas Paskuhan 2023 program, ginasiguro sa kapulisan nga malikay sa terorismo ang mga dagkong aktibidad sa Paskuhan 2023. Sa Cagayan de Oro City, magpatuman og one entrance, one exit policy sa mga simbahan sa syudad. Kini aron masiguro nga walay tawo nga mosulod sa simbahan nga adunay dala nga ginabawal. Sa ubang LGUs, gimando na sa Pro-10 nga makigkoordinar ang mga chief of police sa ilang local leaders. Kaya ang mga LGU aduna sila yung mga lain-lain pod nga mga estratehiya para nga mamintinar ang kahusayan kalinaw sa ilang area. Busa mo kato atong kamanduan sa atong mga field commanders to coordinate with LGU and as well as sa ato ang mga churches. Padayon ang panawagan sa otoridad ngadto sa publiko nga makigkoordinar sa ilang buhatan o galing adunay mamatikdan nga kadudahang lihok sa ilang palibot. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.